Papi Boards. Nabay, unsa man ang imuha, nganong kagaisog? Ay naman, direk, unsa man day imong gusto? Kano sa pa man ka nakakitang Darna nga moingon og deng ang bato nga gaisog? Kinsa man pud kunong superhero ha, direk, nang bisag na nay kontra, kalma ra. Baya po noon ka kani nga sendili pa ka magaisog, unya ra na. Nala, usob. Deng, ang bato. Kat. Unsa man ang tawo na, Papi Boards? Kanang imong nawong guba na kaayo, isog kaayo, unya kanang imong tingog, kalma ra. Oh, sorry. Sige, balik. Ding! Ang bato! Tarong nga pugtugpo, Ding! Balik na! Kat! Bale, unsa po ng pagkatugpo, oy? Ikaw pong gasalo, dangag, sala pong tarong, abtek! Unsa man gud po nang di pa di kabalo mo tugpo si Deng. Ah, balik, basta kay tarong nga pagsalo. Ah, sige. Sige, kamera. Ding! Ang bato! Pagkahiwit kamot ni si Deng! Bale po ka, oy. Sakto to yung pagkatugpo, kana po imong pagsalo mo, ay tarunga. Ay naman, unsaon nang paspas kayo ng bato nya gamay pagi kayo, di na mahawiran day nako. Basta kay balik, balik. Sige. Ding! Ang bato! Yati man ka, Deng! Kat! Baya ko noong ka, Papay Boys, nga nang wala man kay gisalo. Ay naman, kaunsaon man ako pagsalo ng daghan kay pagkabato. Kano sa mapo ka na kanong sidar na hingkaog mga graba? Editon rana! Iditon? Unsaon man ninyo pag-init? Butangan ko ninyong daghang kamot arong masaklo na ako ng daghang bato? Bogo! Kwao na ako ng daghang bato ang makita ra ka ng imong nasalo. Aw, sorry na god! Wa man ko kabalog ingon ana day mo kagamhanan. Sige, balik! Ding! Ang bato! Agi sakit lagi kay ng daghang pagkabato direk! Balik ka! Sakto na kay itong pagkatupuan niya ang ikaw pon nga naingon lamang pongkol kang kamot, gauna na imo reklamo. Gimadayon ang tanali mo bisan og sakit. Unya, na ako'y hasard di anig mga unsa ni kung ulo anig mang dugo na. Baya po noon ka, wala kagabasa ng pinirmahang gitimplang kontrata? Hasta lungon, bulak ug limos, apil na na, hasta nagani pang api og snack anang magtambong nimo anang mubidjel. Limpyo na tanang walay balaran imong ginikanan ug mamatay man gani ka. Aw nahala, ayon binaog mamatay ko og dili aircon akong pansyon kay. Ala, balik! Ding! Ang bato! Dara! Lood kay nigbat. Kat! Usa pa nang nadarna, baling pag-aartiha. Ili mo ko direk. Kana magug bato. Makahuna-huna ko og gikalibangan og baka. Mao ma-imagine ako nang katong batuhan ay tae. Baling pagkaartiha kayo nimo. Kanang mga batuha, gisterilize na na, dili na nahugaw. Sige, mapugos gid tag-antos ani. Ding! Ang bato! Darna! Kat! Bali po na oy. Naon sa makagahilak man ka. Isa may di magahila ka ng sakit kay ng mga bato maigon tayong liog og ulo. Ayaw pamatian ang kasakit. Diretso gingog darna. Sige! Bunog ta ini. Sige, balik. Ding! Ang bato!